Sa Zamboanga City, duha ka pasahero sa PUJ patay samtang dili moubos sa 30 ka mga tawo ang samanan humangkin na balintong nga dihang nawad anog break. Nailan ang mga biktima nga sila si Elvis de los Reyes, 32 anyos, ug si Amir de la Cruz, 30 anyos, pulos taga Barangay Lanzones sa Zamboanga City. Dead on the spot si de los Reyes samtang namatay sa ospital si de la Cruz. Samtang 39 pa ka mga pasahero ang nangaangol ug daling gidala sa ospital. Sumala sa driver nga si DC John Enriquez, kalit nga dawad anog preno samtang nagdagan kini paubos kabahin sa dalan. Gisulayan pa nag-apply og engine brake apan pakya sinungdan nga nabalintong kini. Reckless imprudence resulting to double homicide and multiple physical injuries ang kasong tubangon sa driver sa PUJ. Mitabang nasabang operator sa maong nga PUJ sa mga namatayan, ingon man mga biktima nga naa pa sa ospital. Namatay, yung isa nadala pa sa ospital pero binawian din ang buhay. So yung nadala kanina sa ospital, bali naputol yung kanya, yung dalawang paa niya.